mapareha pala kung Jinjin imong lugoson. Biya na, uy! Layas na! Ma, ato na ko. Mama, Vincent! Pasaman ka! Imo! Jinjin ang saman! Bayan! Jinjin! Imo tayo ba? Ayun! Pagkakos nila yung hugaw siya! Lakaw na, Vincent! Lakaw na! Layas na! Papa! Tara, pag-aksa ko na Jinjin, for the last time. Puso mo gayon. Mama! Lakaw na, Vincent Maruela! Good riddance! You, Jinjin! Buhis siya! Ayaw! Ayaw lang ako, Mama! Jinjin, huwag ka ba malasabot? Hindi masakot, Jinjin! Lakaw, Mama! Alam mo ka ba makasabot? Garip ka ng tawanan! Kinahala pang awat sa may bayan! Kinahala mo siya sa silangan na! Hindi sakot, Jinjin! Lakaw, Mama! Love you, mas Papa! Dali na! Love you, mas Papa! Dali na! Love you! Buhis si Jinjin! Papa! Sige lang, anak. Balik na ko din eh. Natamo. Balik ako din. Promise, Papa, Vincent! Promise, Jin. Balik ako din eh. Doa na tamo. Sabi na ka, doa ka. Love you, mas imo, Jinjin, Papa! Love, Jinjin! Love you, Papa! I love you, man! Papa, Vincent! Wana, laban, Jinjin! Nungtong ka! Ikaw na! Love, Jinjin, sa una! Ikaw na! Huwag na nungtong! Wana, Papa, Vincent! Wana, love, Papa! Wana, laban, Jinjin! Wana, laban, Jinjin! Love you, Jinjin, Papa, Vincent! Love you, Jinjin! Love you, anak. Atur ako. Bye-bye. Jinjin, Papa!
Ala, di Jun. Papa Vincent Jun. Di takot Jin. Kusugan yung mudagan, oy. Takot Bibi. Jin. Ay, dakpan Jin. Dakpan, Jin. Ay, dakpan man Jin. Ikaw na sa sunadi, magbasket ha. Karon sa taon. Ikaw lang mula, oy. Wapag ikaw kailis na, tanawan, sapatos pa ko. Gikan ko sa sinahan. Papa, dudunga. Ge. Sa basket. Kabawa kang basket. Oh. Ana. Oh, sige. Sige. Kita. Ikay una. Ako. Ikay una. Isa, Papa, Ana. Uy, Ana, layo. Naawa pula. Oh, Papa. ako na sa tugok nun ng bola. Gigukod pula. Tapoy kayo gukod. Di ka lang akong gukdon. Alis ka doon. Awan na ka. Vincent. Vincent, gusto na mo, Ana. Di paningot na sa Jinjin. Siya na naging paningot ako. Si Jinjin na lang akong may akong tapos sa labak karabit. Awaw, paningot at maayo. Gusto na mo, Ana. Gusto na. Sige, Gusto na Jinjin, ha? Pahuway, ha? Apil ka. Kaamok duwa, mama. Hindi, Ana. Pahuway na. Kailangan mo pahuway ka na, ha? Makapahuway sa si Papa ni mo, Vincent. Singot. Dali lang. Ugi Panginoon, ug Anak ko, ligo inyo ba ni Mama Pearl, Papa? Ano ka maligo? Sige, ako yung kaligo ni mo, ha? Ay, ako nang ligo pa, uy. Babaw ka? Kabangan niligo, Jinjin. Bitaw. Basta maligo yun, ha? Oh, so, wala na yun manimahog ang so. Hamot na Jinjin. Hamot na Jinjin, Papa. Papa, wag ka suko, Jinjin. Ako masuko ni mo? Wa, oy. Anak, di ko masuko ni mo. Kailangan buti ka. Di ko masuko ni mo. Akan, ako ray kabanay ni mo nga nakasabot sa imong kahimtang Jinjin. Na imong igsuon si Shenper at nang inyong inahansad. Ambot nga nawa din sila nakasabot ni mo. Ay, magsabot ta, ha? Sabot ta. Next time gani, ha? Sunod gayon nga mangihi ka at tugid kag banyo at tugid kag CR. Ha? Unya, mangihi ka tumong gyud sa toilet bowl. Ha? Promise. Di na yun ni Jinjin kama. Promise. ug mga walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo